shoutout sa to venue, no? Apollo Sports Bar. Salamat sa Mighty Pinas Astig. Sa mga naadiri karon tanan, sa mga tropa na to, nga lagyo, no? Sa mga MCs nga lagyo, nga naadiri karon. Shoutout sa tanan, DJ EZQ, Rapolo, The Concept Store. Check na ninyo mga bagong release. Ug syempre mga bars ato mga sa mga kauban na to sa kultura. Score mo na, supportahin na ninyo. Sa akong wala, gikan pa maasin sa Southern Leyte. Maglagas para ni Enskill. Pili mga taas pero di ka landing. Kung kamoy ka at tubang murarag sparring. Pasiting piti pero ngilad ang standing. Mga piling init na sobraan. Shoutouts Living, Cambogarillo, Body Flames, Osa Production, o Kapuji. Shoutout sa atong mga tropa niya sa Leyte. Kita niyo pohon. Pukasan na na. Sound to! Gigan Kalunasan! Malakas para ni Cindy! Shoutout ko ni Irab, Wards, o ni Judith Abilia, Jico, Raisa, Garotola, o Boss Court, o ni Axel Cordoba, o ni Ma'am Maria Reyes, pagamping diya sa Japan, Ma'am, o diya sa Mudula. Wala, di mo katarog sa riyan. Shoutouts para sa Kalunasan. Shoutouts sila Sean. Para Cointos, daw si Cindy. Ano to? Pili niya una. Judges, ito sa oras. Yo, minad yung tananbay. Laglag para 8. Tournament. Yo, minad yung tananbay. First round, Cindy. Yo! Sa ikaduha na itong panag-abot, ipatilaw na ko sa feelings sa babuyon. Total pwede na na imong idakon. Makaingon ka rog oink karong ako ang lapaon. Kaya gipasagdaan na tikas pagkaon. Nga partira na sa kong plano kung subayon. Kaya gipatambok na tika pag-una para ing-ani nga okasyon. Dili na tika ihawon. Round one game? Yeah. Kaya dyan Leo. Una lopo. Karon hinskill. Parang imposible na mission. Ano to? Laglag bara 2025, mga buang-buangon edition? Kaya ang una niyang nakontra, si EGC. Murag battle sa mga baboy nga endorser. Naglalis kung kinsang feeds ba ang mas bugat, pigrulak ba o producer? Kay loser. Kay pasabton na tiga ka nakalusot ra ang EGC. Kay wato mapurga ang kanahan. Katuo ka gisakitan to sa imong bara, gisakitan ra tog tiyan. Kay grabe kining baktina. Taas kayo og swerte. Kay sa kadaghan nga makontra katubag yung baboy nga ilise. Kay sobra daw sa timbang nga otro binipiste na naway pakambuanga ka nga parehara mong sobraan sa tiki-tiki. Ug samtang bata siya, grabe na ni katapulan. Mugawasan ni kung muuwan, maong gawas. Maong gawas po sa imong tangkal, babuya ka. Exercise po og lataw. Og nang imong anak ay ni anarag pigrula para di ni maamaw. Kay kung di ganin ko kapitol ani, ako nalay bahalang patilaw sa kung barang sagol-sagol makakaon ni rog lamaw. Kay basi malugtan ko ning babuya. Wala ba ko'y pakian ang gaba. Kay lahi ng atake niyang madawat ron. Basi muhiwi niya yung baba. Kay medyo dark na ba ang humor? Sa inana di ko magmater. Kay kaya tikang pitiun gamit sa kung tama master. Kay kung nakalusot ka sa AJ, pues patay ka sa kung power. Kaya ang kapildihan ako pag-una. Warato na ako giseryoso. Huwag ko'y paki kay promo. Baong kabuang ratobra. Yara. Shit. Oh! Huwag paki. Promo kabuang. Wagi seryoso kapildihan. Wala pa ba nimo gihad mahalata? Mao bitang wala na ako gipadayon kay naalimtan ako na. Pero karon na sa tournament. Usakto na sa andam. O full pack na ni sa bambam. Full pack na ni sa bambam. Bisag hulmigas pa kakadak. Kay bisag mahulmigas pa ka makadak. Nga mutago pa kasngit-ngit kay kaya tikang maagtang. Kay may gani dapat gani magpasalamat ka nako. Kay sa LGBT community na apo ko'y kaluoy. Kay duplo naman tati ka. Nakakita lang ko sa imong tutoy.
Tomboy ang puta. Kaya dito na sa ila, goat na ning marukoy. Kay goat, basin greatest of all tomboy. Kaya to ka proud ang tanga inyo, nagpakauaw lang ka. Kaya niyari kag Cebu nga lakra ang tutoy, wala daw ka magbra. Kung ginali na ba rin bagsik sa lete, kundi murag tomboy, murag nerd, murag mga magpari. Ang pinakabagsik nilang tanawon ka ng padung sila manari. Karon imo nang masuwayan. Karon imo nang masuwayan. Ug unsa ko kagahi kay di ni bulaga pero kining nilaban patay ni sa kumbawi. Kay grabe gini kay Lisinti. Tanawa ra ang dagway. Murag pirming hingian sa mga tambay. Kay grabe inusinti ning giatay. Di mailhan ko mag-trip. Kay kung magbaglanin, pura kag katong maglulo sa jeep. Kung tungod din yung buhanga mo, nauso ang tawag na boards. Kay dito sa Kay tungod din yung buhanga mo, nauso ang tawag na boards. Kay dito sa inyo, mga 3XL inyong sinina, niya mga fitting kay mong shorts. Kaya gangster na mga anak. Gato mo pormahan niyong nice. Mga isog na mubay. Kay kuyawa na gangster sa maasin sa mga matuog na igalasais. Gangster na naikorpyo ang piste. Wala akong sa mga inyong UJ katong matuog na kalas 9. Puro gangster na lang ba? Puro JJ na lang bay? Kay ako ra nang gituyo, gipahinumdum aning bugo sa ilahang giluto nga J. Ay, sorry na isgutan. Kay kung tirahan nimo akong bisyo, di ba ingon ka ni di nga. Bisag sige pa ka rugby, di ka kadikit. Wow, pilitra na kaayo. Kung sa maitira ni mo na karon nga sige usyabo niya ang matilawan ron pa kaayo. Mang padunggan na nila sa jokes ni mo pang probinsya. Mang padunggan ako sa pang-adik ni mong ninya. Kay kiniray may istorya. Kaon, bisag adik pa i-anggel kay karong garbi walay dili matulon karong gutom na ni sa battle. O bago matapos, kining champion sa maasin, pingis, murag ditira ragdos. Dahil sa sobrang lakas ko, gitagaan kong Diyos, ug kontra nga murag tumboy magdos. Basta, Renskil! Yo! Kamusta kang Totero? Nakita na po ta dire. Wag gyapon kaming tagam na aho naman ning gipilde. Mura na ni green match ni Pacquiao o Morales kay wakoy pake. Kamusta naman taguro na wala charge kay Type C? Balita na ako ning upgrade na kapar. Kay kumalubag kuno ka, magpainit ra. Unsa maka solar. Solar. Sun. Darating ang mga source nimo. Manang-wanay ganahan nimo sa kalunasan. Kay di ka masaligan. Maunggugay ka mo abot kay ikaw ray runner na mo apilo panran. Munang dagan para makaabot na karon. Maong mabiyag yun ding CD kung ako'y magmaraton. Imong naong, mura kag si Wolverine na naiingron. Maong maglistud ka og kampras, maong pangayo na lang magtabang tol. Kay imong buko, Martin, manguna nimo imo tanggol. Wolverine, Coco Martin, ingana kalayo atong agwat, brother. Maong mapiyag yun ka tungod sa kalayo sa crossover. Mungkin di ni kadaples. Wa pa gani ka kagunit sa bula. Foul! Ipituhan na kas pulis. Hapit ko ning napriso ning demonyo. Kay wasiya ka buzzer beater sa oras sa kurpyo. Ingon sila, Islam dang contest ning battle rap. Nganong sige ra makagpalo ah. Porket nakatama, abi siguro nimo nakusog na imong power. Never mind. Kay sa tanang Power Ranger, ikaw tong colorblind.
Nagbudlat pa jud ang mata. Ang naong nimo mura kag alien na ang UFO way center stand. Diba, sir? Kadlaong dako, mangayhay ka sa imong boxer. Mao na to ang punchline, boxer. Feeling, kuya ra ba ni ko makatama? Kay manguyab og white lady na niga. O kapre na 5'3". Kapiling gwapo ning maldito. Porkit imong third eye, chinito. Mula sa imong pag-abante, ayaw na ipugos-bugos. Kay diri sa laglagbara, di nakakalahos-lahos. Kanaot imong pagkahambog mo to na imong iminos-minos. Kay kining taga-kalunasan, imong masapit karon kalunos-lunos. Inga na magpa-entertain, na way droga na gamit. Mo to na imong panindigan. Gisahon at kontra, samtang gibusog ang kalaban. Kaya anak na kung magpabusog sa mga tao, kalimot na ka, mauling ang bata sa silugan ni Gian. Diba sa last na tong duwa, napagaw ka? Kamusta naman atol? Imong tingog, murag iko tungkol sa balik-balik na rasundol. Imo pong rason na binta, na murag baligyan ni Bana Apol. Tungod sa imong boys, kay pag-igot kanimo ang mga people. Maunang, nag-send language na punta. Ubos kayong adam sa apol. Ang hauling niya, simple and plain. Sa sobra na kakusog, nigsubay ang grain. Yan ko, Sedi. Subay ka ng rain. Grabe ka, kuwang. Uy, wa ka taga-duwa, naggalinar ng gauwan. Freestyle na, nasubraan ng kasmantika. Sa chinita, ordered ay, oy, grabe sa ni kasipa. Wala ka na. Round 2 na! Ingon daw sila nga pariha daming buang. Pariha, pero layo ra tagkabuang. Kaya nga imong binuang, igo ra binuang. Generic ra kay do. Kaya nga ako ang binuang, siguradong magdugo. Hapdos kay igo, kay masakit niya akong binuang, amurot nagpatsupa ka og iro. Kay uwi ra kay kag jokes. Uwi ra kay kag jokes. Ladara mo cute niyang tingog. Nga murag gusto nang mutulid. Kay kinsa may di malingaw. Nga tagsara mo kadungog og murag chipmunks nga taga bukid. Mao nang angay kang makasabot. Di ka pwede inami sa gubot. Kay moingon na kay kag akay murag diwindi nga gilubot. Inabay kang tambo nga. Tara tagay na ta, kay way klase ugma. Ha? Tara tagay na ta, kay way klase ugma. Manay resulta sa nabuang sa pulutan nga humba. Manay inungdan nga nung daghan ng undang sa inyo ha. Tungod ang kantaha. Kay dito sa ila, mas didaghan ang palaubog kaysa nagtinarong og eskwela. Kay dili holiday. Way bagyo. Ya lunes kay dako way klase. Mao na yung item sa ila di mahayong klase. Mao na ang usaon nimo pagsabay kung way klase. Nagtipid ka og bang para ingnong walay kas. O way klase ugma ang lyrics, mao da inyong kanta walay klas. Kay Chief kay kagkanta. O Chief, basi mangutana kag pulis ba o gwardya? And want some English, motherfucker? And want some fucking line? Where you from, homie? Want some fucking line? Where you from, homie? Late, so it means you're not in time. Cause flood, landslide, typhoon, that's the main problem in Leyte, motherfucker. And this area will be your evacuation center. Cause this is like local MC versus international butler. Cause in Leyte there are storm, but in Cebu I am your disaster.
Kay kung imong napildi si D tungod sa imuhang kabuang, es mas pinabagsik na ni D ang imong kaatubang. Kay kung naay Rox di Sebek, ako si Rox di Edek. Di ba pang-adi kay pangan? O kay baon na sila sa naay di maong one piece ang giisgutan? Kay di, magsilbi. Di, red soning madown. Kay tanaw na ako, murara si Bagi. Sige, ipagawas na ang imong pagka-clown. Kay real talk, nag-uban na may anig suyo. Oh yeah, di ka mo angkon. O di ka importante. Hatlo ka mga isyu sa anak kag presidente. Kay kumpleto nagdetalye. Ayaw pagpakalimpyo. Kay mo angkon naman ninyo. Nga nagtudloan ni bisyo kaming duhang G-boss mismo. Kay pag-unang ari ninyo sa Cebu, pag-unang nag-ari sa Cebu, first time pa nilang adik. Tulong kahit ang buwang siga-siga nagmata, feeling na niya bagsik. O pag humana mo gaana, grabe na kayo silang tama. O dito raw kitang nil silence nga grabe na kasaba. O nga silang duhang G-boss, nawa silang buot. Kay nasudlan tamong G-boss sa CR, gilawayan pa imong lubot. Nadamay ba si G-boss? Natural. Inana pagtaga kay sikreto giladlad. Sa tournament, sikreto gihimong bara, inana paglaglag. Kay sa tuon to nilang biwin o Shaido, huwag magsilbi sa PSK nga kontra. O yan nagdapa kaubang mong guloy, umirta. Umirta, so napangaan sa imong lula. Kay sa biwin o Shay, nakita kinsay na ulawan. Na-reverse iyang galawan, kay gipakawawan man iyang Shay, pero Shay nooy gipakawawan. Kaya sa Shay feelings sa maunhan, sila na biiski kay balik sa kong kauban. Ako ning panimalos manay sa utok itanom. Sa mga barang gitago, pakitaan di karon. Sa mga anipusta niya o sa mga nagdahong, ang tinuod meaning sa biiski kay bawian siya karon. Mga nang ay feeling star, mura na kag sikinsa, henskill, pangarabas buwang, mura gimungaan di kang tisda. Chicken with vocational course ang puta o karon tapos na ta sa assessment. Kiring bara nga madawat, mura ni pag-NC to ungas. O, unsay gipaabot nimo, NC to maong pwede na ang gawas. Gawas! Yan, Francis! Doon nga ko nung suyok. Magsige hatag ni mong 200. Diba? Sa wala kani nakinomdom, nag-rematch nami sa Tagakay. Usa na to katuig ning labay. True man na si mong huna-huna, kay dito ko nagpaila kung kinsa ko bay. Maong di na namawa sa imong utok. Inga na dyan ang piling kung mapildi ka ni Mirox. Di matog. Pero di natungod sa imong pagka-adik. Naka sa taas, unya way hagdanan imong double deck. Di ba mga yuhay kag TV? Mo na imong trabaho? Ikaw rin mga yuhay TV na naay ubo. Mga yuhay TV? Unya na'y sakit na TV? Wow! 3D! Mo na ngayon na imot pa. Kay di na makontrol imong sakit na TV kay waka sa remote area. Mo kini karon matabangan. Bisag wa kay problema kalami nimo tambagan. Kay layo ta og pagitan. Kay lahi ta og gimplan. Mo nang di ko nimo mamati sa chest. Kay bingo atong giduaan. Mo nang di na ni maawat. Sa letra G, 45. Tilawi ang jackpot. Ikaw ray di mo kaon o niya manyak. Mangwa na ni mo'y mudol. Kay di ka mo kaon o breast chicken o white nipple. Maong di ta kalibel. Mo nang luoy ka. Pasabotay nga na. Tutoy pa ka. Hapdos na ba sa dughan? Ingana, jud na best.
nipple, tutoy, dughan, ingana nang mumati sa chest. Clear na ba? Pasensya na mo kung hinay ang linya na punchline. Ingana jud na akong naka-flatline. Kita tos, imong atong duwa ni mo nila market, inaingon ka na? Kanay mong lula na nag-finger, unya i-print, tawag ingana fingerprint. Brother, chill. Kung ako nailansang imong lula na nag-finger, tawag nga na fingernails. O sa may problema nimo sa mga lula? Sa mga lula, nakadunay man gamayon sa imong mga birthdo. Katong imong lulo na nang gahi, tawag nga na nagalulo. Iyan na mong gamay og lulo og lula. Kay piling ka pinuno. Inga na kagamay ang tanaw nimo mga kung gidamay imong ninuno. Lain ang mga linya, puro mga droga chong. Kung kay Papa ko nga na imong buhaton, mas maayo pag nilokso ko sa kukalyong. Kay nabuong na sila sa imong style na pang-adik. Taga-linya isulti ang siya buog asit. Kay sa linya na adik, ikaw na adik. Maungan anay bisa paps. Muna'y hubad na katotohanan na wanay uso ang CD. Kinaanay Viva Max. Muna pagkalas nakalikay, kaya ako tong gituyo. Kaya sa imong paglabay, ako kang gipadiretso. Ako kang giparay, pero gipayo. Mga ka na ako gipatay sa tagakay, kaya ani ka no tiwason sa rapulo. Muna mga Diyos, inom na mo extra Diyos para makarecover. Kaya ba mo sabay nga ning old drugs sa sleepover? That's right, Eddie. Iya ka na kong tambagan o may problema. Hoy, kadiyot. Ako ba rin mo tambag ito imong lula katong imong giiyot? Fingernails. Bila, amirok suno. Mirok suno ko gipildi. Uy, gihadlo ko sa tiyo ni Mirox, walo ka po pribildi. Kinsa may di mahadlok in town. Nga walo niya ka po tiyo, pari-parihan niya naon. Pero Andre, sa ito yung istorya ni mo? Wala tayo yung istorya. Pako kasabot. Round 3 na! Kay dito sa round 1 o round 2, kinig taga maasin, di puruhan na ginainay. Pwes, direk around sa round 3, siguradong itumba na ning mga sinay. Kay, iyang giing nanukadik si Di. Sa'yo kang tinuda-adik na na diri. Porkit na ID, akusahan na nimo. Kaya bisag ko kay klarong ebidensya. Usaw nimo pagtistigo. Kaya bisag imo pa ng plantiran, di ko mo to umigo. Kay puro asin ra ang makuha, kay puro barata ang imo. Kay, grabe na kayo kung katama. Ang baba, grabe na kapait. O gikan ako ni Hapet. O di na ni kalusot ng mga sinay ron kay humanana o palit. Kaya di ba ingon ka ni Cloud9 o di nga. Arang ka bubo. Taas sa budi mo. Kuya awa makalait. Rapo di ba ikong tantong taas. Taas ragsandayong inigamit. Kung nausaon ni mo pagtupong kung sa Cloud9 hapit di ka masangit. Naglisod di kas panganog yung sa pakasang tama nga abot na ni sa langit. Kaya kabantay ko si mong duwa. Sige gamit o arang nga words. Arang ka mo po, arang ko Jawa, arang ka po. Arang ka mo po, arang ko Jawa, arang ka po ang Jud Ninjo. Kaya kung ako'y mo gamit og arang mo doble, mas arang-arang pa ko nimo. Kaya kung ako'y mo arang kada, na'y matamaan matagbuhis bala. Kaya kuwang pa ka sa push, sir nga murang mo buhay ka bra, maong paminaw og maayo, aron masabta ni mo ha? Kay kung ang arang wala, tanaw na itong makaresponde ba ka? Muar, responde. Tagap ka na kay di ka, wala ba ni mo makuha? Kaya di ka magsilbi aning duwa.
kung dalira kang masakitan. Kaya sudsud ka ning duwa, ano pang kay planong magsakristan. Kay, dito daw sa inyong simbahan, ang tawag ni mo, Hinskil Pangilinan. Kaya naibog siyang pader, nakasabot na po. Nagkakita alam ninyo, inyong kantahan no, pare, mahal mo raw ako. Kuyawa ko nimo. Imong sugar daddy si father. Unsay title sa inyong love story? God doesn't matter. Maong pag-ampo na lang nga di may bawan sa inyong simbahan ang imong kabaklaan nga nangumpisal ka gipakupot kas iyang utin. Oh, ay kalain. Di ba ampo rati ka para lang ikaw mo amin. Ampo, amin. Amen ba mga brother? Kaysa una na tong duwa imo kong giingnan nga akong pagka-adik sagad. Sakto, adik sagad. Kay maadik ka sa bisyo, tirahong gyapon ta. Karong maadik ka sa Ginoo, masuko gyapon ka. Where na lang kumuplace ani Brad? Para wa na daghang labad. Matthew 22 verse 37. Matthew 22 verse 37. Love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your mind. Unya, ang utana pa Brad. Kaya ako nagpakita ni mo kung sa kumbaga adik sagad. Kay kunting kaalaman, karon inyo na may bawang ng gitawag maasin ang lugar aning bubo. Kay sa unang panahon mga mama sa ila mga tag ang lay muluto. Puro na lang reklamo. Puro reklamo na lang ang madunggan. Ang uban gusto nang maglain. Kay halos tagakaon, papangaan ni mo, ipalihog na kung maasin. Palit ang maasin. Puro na lang maasin. That's the history of maasin. O karon, hadlok na ni malutsa ng ilang lugar. Basi ni nga to, inuog na istorya. Ika mo daw taga maasin, usog kay mo magduda. Kaya among silingan nga niadto sa inyo ha. Purting lagutan ni nang ninya, gitawag daw ninyo ninja. Ninja! Ninja na! Porkit iyang dala Sakura. Sa ato ba taga dito si Sasuke? Ay una-una ako nuha. Ano namikik ang dunggabon? Dunggabon namikik ang dunggabon ng kutsilyo. Inaanong si ninja na agspiya ninyo. Eh hadlok mo sa istorya nga ninja rin mo patay ninyo. Kaya na ang problema ninyo sa litra na pamatuod na awahin na mo namo. Kay J pa lang sa inyo, why na diri sa amo. O inyon pa siyang di nga, bugo ning giatay, na murag tanog na way moto in life. Bugo ning giatay, iyang hirayan sa tanog way moto in life. Hoy, raay mong guloy! Why iyang hirayan sa Nya ganina, why di mong G? Mao na ang saon ninyo pagsabay. Kung naamoy problema sa letra nga why. Mao nang inana ka kaway ayo. Why kwenta? Kung sa mga nangutana nga ako ni makaya, kaklaro ana why problema. O sa kinalasan, gikan sa round 2, round 3, round 3, ipakitaan na tiga upon sa kupagago. Ay dapat magpasalamat ka na ako. Kay dito mo sa tudua, di ka mailado. Kaya ako nagsilbing, yawi, sa karni mo nakakandado, kung ako'y nag-abli ni mo sportahan sa Rapolo, kay bawang naka ako lang, di ako'y musarado. Time! That's all, that's it. Isa lang kahinundo ka nagduwa namin sa tagakay. Usa na ko katuig ding labay. Trauma to si mong huna-huna, kay dito ko nagpailap. Speak na ron to no. Round 9. Shit, tawagin nga na, deja vu. Kaya kaya puta durogo, nagbalik. Pinakrace ace ba? Inga na pagka-target. Kaya kung mga barahan ay kanunay pasabog na murabaw gambit. Lain na naglinya kay mag-Bible verse, mag-adik-adik, kunya mag-reference og lugar na wata katod. Maong madis ka, inga nagresulta kung mag-sinsus ka tibok Asia. Kamusta naman na imong panga? Nasigig.
Island crime bisa duwa ka nag-istorya. Nya karon nagikan ko sa 60 second. Kay bagong nimo way na bagong nimo mong maigway Karen. Kay bisag balihon pa ning CD, di gihapon. Mura ni Ranier na magpadaplin-daplin. Kuya ra pa ni masakpan kay musa ka sakto papamulawin-mulawin. Pinaingon pa sa duwa nila ni Nagnat na, may gatas ka pa sa labi. Dawata nido 45. Uy! Nido 45? Nido 45? Kalami ni mo pulbuson. Bisa dagbala pulburay mo naman noong gipulburon. Unya ako pa gibiglan, abi siguro madutlan, di nakatalab imong nido 45 sa logo sa beer brand. Ingana ko punchline, panggatas. Pang out of this world, all the way. Sakto lang nata sa Apollo, kay padulong ni sa Milky Way. Kay imong mga bars, sayon, pago, upatay sa mga crowd. Murag si AZQ na na-ACQ niya na-ACQ'd. Naglibog ka no? Mauna kay patakara kag display. Kay kining CD, kita ikot-ikot ra sa DJ. Kay kini, madaya. Kay kato nag-feature ko sa among duwa. Gusto din nag-distract kung nagsaba-saba ning kanahan. Madaya na sabaan. Kahit mag-chito, Miranda rights, maghilon, talamini mo bagsakan. Kikining gihatag sa quarter, pang-warm up ra. Kay ba ako kung asa ni na direksyon. Di sa ni sambaran pero kulataon. Bunogon pero di tinudon. Kay mura ra ni iglesia, way makitang dugo pero manalo ang intensyon. Ikaduha na kandaho gipilde. Ako ang kontra na di ni mo makalimtan. Murag imong classmate na sip-sip. Dala kaigit. Unya valedictorian. Mao pasalamat alaman ka na ako imo na kontra. Kikini mong katubang. Mao ni ang champion sa laglag bara. Pero ako kay bounce ang tuiga. Let's get versus City. Rapolo, Ami 104. Laglag para 8 quarters. Ikapito nga batol karang gabi una. Handskill versus Sergi. Pagbaga tubalik ba? Okay, fighter. Sulit niya batol. Lingaw-lingaw. Pero tournament judges decision 5-0. Advancing para sa semis. Sergi. Salamat. Props ang kontra may gahe may. Gahe kay Joker may. Gahe kay Joker. Shout out Flip Prime FDM. Living og Campo Garillo. Judges, dali na pala yung. Round 1, akong gihapon na para na ko sa kwan ng guro sa akin, mas dagan siya naduwa. Tapos si CD, kaya nag-steal siya sa... Hindi rin siya usa ka angle, pero nag-steal siya ito na mas dagan naduwa si Skill. Pag round 2, akong gatag ni CD, gusto kayo yung mga young rebuttal sa round 2. So, akong gatag ni CD din sa round 3, makita nga nani mga dragging parts si Kwan, si Skill. So, dahil mas dagat movement si Kwan sa CD. So, CD. Madali, GC. CD, round 2, 11 out of 10. Feel ako sa factor na itong lipat niya. Lipat niya. Round 3, Yo, Sir MB, akong iboto sa round 1 si Ram Sepira din sa round 2. Ibotohan ko si CD po sa rebat niya din sa mas effective yung mga jokes. Then sa round 3, sa overtime siya. Pero kung atong isud sa time, mas gusto ko impact yung mga jokes. Then dugang ang rebat. So 1 in skill, 2, 3 CD. As Joe's Brown. In skill also Sedi. So mas malibutan ni Sedi. Round 1 mas labaw kita gamay sa in skill. Siguro kato lang
freestyle niya ang spot niya, ribatan ni Sedi. Lamang so, bukan natin ako Sedi. Then round 2, dagan na malain si Sedi. Bali, natulog kay Miguel. Itong BSK. Yeah, ganun tatak ng lines kasi ni Hinsky. So, 1-2, yata ako ni Sedi. Then sa last round, overtime si Sedi, doon yung object lines. Siglo. All 3 rounds yata ako ni Sedi. Rounds siya po ni Hinsky. Round 1, gihatag ko ni skill. Mas ning bintay ang round 1. Round 2, gihatag na kini CD kay na siya mga ribat mga sagay sabay. Pagkakuan na linya. Round 3, gihatag na ko CD kay lagi po ribat. Indot sa pagkakuan mas